Madayaw, Davao, og what's up sa inyo mga kabaro. Mga kabaro, mayong buntag no, kumusta mo? 3 days wala ko ka-upload mga kabaro no, mao nang gikumusta ta mo. Sa pagkaron mga kabaro nata sa Ikulan Drive mga kabaro no, there is Davao City. May buntag ninyo. Mga kabaro no, ato ning baybayon ning dalan diri mga kabaro, lipoto na to. Gawa sa SA mga kabaro no, nya uy. Sa man nga site ning gitukod. Aha. Muna ang gingon mga kabaro. On the site, whale rice. Ang diriya day mga kabaro, ang kining island diriya. Muna ni mahitabo mga kabaro. Muna ni mga kabaro no. Pagagastusan sa to ang panggamada no. Pagwapuho ni diriya nga area mga kabaro no. Kining. Muna yung itsura mga kabaro. Sa karon wala pa mga kabaro no, pero siguro sa ngadto-ngadto mga kabaro no. Yan mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no? So nakita na ko mga kabaro, kining island diriya mahitabo sa akong luyo. Mga siguro pila ka bulan ako giagi diri, magwapo na ko. Uy, saan nga mga condo unit ni diri? Siguro naglikod lang sa SM. Perting ko puha mga kabaro. Atong tanaw mga kabaro no, kung unsay pangalan ani. Siguro mo ni ang atong One Wishes siguro diri sa Ikulan. One Wishes. Tanaw na to mga kabaro no, kung unsa ni nga kondo kayo. Nindot man kayo nga mga kondo mga kabaro na mga kabaro mo. Nindot kayo ang hulagway. Kas pa karon mga kabaro. Hop. Hoy. Tara kita trabaho dia. Unsa nang giayo ya sa tubig ya? Tubig sir. Tubig okay, bantu day nga. Tinawan tubig ni buntag. Connection sir. Salamat Tagan kamay sir. Salamat Mo ni mga kabaro. Ang gawa sa kondo mga kabaro. Dito na napita mga kabaro. Kay kung diri arata, di na to matarog tanaw no. Kung ang itsura mga kabaro, mo tabok siguro ta diri kabaro. Tabok ta. Kay parang atong matanaw og tarong mga kabaro no. Kay kung dito na tadapita mga kabaro, di na to makita ang tibok building mga kabaro no. Mo ni mga kabaro, sa gawa sa kondo mga kabaro no nya, sa ilalo mga kabaro na mga tenant. May mga tenant sa ubos mga kabaro no, mo ning dagway sa kondo mga kabaro. Wow. Grabe makalula. Taas po day kay ni nga mga kondo mga kabaro no. One Wishes. Tanaw na to mga kabaro no, kung unsa gid yang tumpak nga pangalan mga kabaro no. Kay kator ko ning nag-aagoy. Unsa man diri Hoy. Chili Park. Tanaw na to po ni mga kabaro no. Chili Park. Brato ra pa sila mga kabaro. Seafoods mix. Tanaw na to mga kabaro no. Kung Chili Park. Okay. Pero sa karon mga kabaro, siguro wala pa sila open no. Ngayong rasa na kabaro. Chili Park. Oh wow. Seafoods mix by Kusina di Davao. Okay. Sir, open mo karon? Unsa orasa mo magkuan? Unsa siya unli? Dili. Ana la part. Dili ni kining abi ko unli dili di ay? Ha? Una po. Pandemic. Wala na nila no. Sige. Salamat. Unsa ni street diri sir? Wala to. Sige. Salamat Salamat kayo. Niya mga kabaro no, padayon ta mo na dagways tubangan mga kabaro no. Gatbangan lang og Chili Park Seafoods and Mix niya kondo. Nindot pre kay katong pagpanahon sa mga linog mga kabaro. Ligon pud ni nga ko ano, ligon pud ni nga pagkahimo nga kondo mga kabaro. Pamagi daon sa. Niya mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Og sa karon, oy. Tanaw na to mga kabaro no, kung sa pay naa diri sa ubos nga pwede ninyo mahibalan. Mga kabaro. Uy. Mga kabaro. Oops, dito gikan sa kondo. Mga kabaro padayon ta no. Kay mulipot pa ta. Nagluyo ra magud ni ang mga SM diri. Ang SM kabaro no nagluyo ra ni kondo. Oy kondo mga kabaro. Nya ako tanawon mga kabaro no, kung unsa pa'y mga anaa sa area mga kabaro no. Uy,
Pagsulod nimo, wow, ang landscape. Bagong tabas ang mga sagbo, ang mga bulak. Mo ni ako no pagsulod gid mo. Oh. Muta na ito mga kabaro no? Kung sagay sinuod na pangalan na niya kundo mga kabaro. Dara mga kabaro. One Wishes Davao. Wow. Yung mga kabaro, diya sulod. Kabaro. Wow, mapawaw ka talaga mga kabaro noong nakakadri Yeah, dagang kay rooms. Mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Og sa karon gwapo kay maka-landscape mga kabaro. Wow, mga bulak mga kabaro. Perting mga ninduta. Mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Og kuyugi ko ninyo. Libuton na to no. Libuton na mga kabaro no, dala walking tour mga kabaro. Oops. Uy. Exit ni sa isa mga kabaro. Nakita ra gid ako mga kabaro no, ang One Wishes mga kabaro no nga kundo. Kanya. Dinri mga kabaro, SM na diri mga kabaro no. SM na diri nga side exit area sa SM mga kabaro. Wow, mingaw pa karon mga kabaro. Kanya naman. Sayo pa man kayo. Uy, sa maning gihimo po diri Kini. Atong tanawon mga kabaro. Excited ko mga kabaro tanawon ni nga kundo mga kabaro. Kundo ba ni o hotel? Tanaw na ito mga kabaro no? Uy! Hotel day siya mga kabaro. Hotel siya nga nag-atbang sa SM nga nag-atubang siya po sa kundo. Apan tanaw na ito no kung si pangalan. Dara. Oy! Hotel 101 Davao, Showroom Ikulan, Matina, Davao City. Wow! Morning hotel mga kabaro no? Sa Hotel 101. Okay. Siguro mga kabaro, sa nakita na ko mga kabaro no, gitrabaho pa karon pero siguro kung walang ko nasayop mga kabaro no, hapit na gid siya mahuman mga kabaro. Pili naman yung gitrabaho niya. Og mahuman siya mga kabaro. Mo ni dagway mga kabaro. Kung mahuman niya nagatubang sa SM. Wow! Ibutan tala nag-check-in ka diri sa 101. Nag-check-in ka ning hotel nga 101 diri sa Davao Ikulan. Gusto ka mukaon, mo shopping, nagatubang sa tuang pinakadako pod nga mall sa Davao mga kabaro ang SM. Pero napay dako ani sa SM lanang kauban ra mangyapon sila, di ba mga kabaro? Oops, mo yung dagway mga kabaro. Na papawaw jud mga kabaro no. Kung mahuman ni, grabe. Kanindot. Pila ka ni kandana mga kabaro no? Kung mahuman ni, grabe siguro kanindot mga kabaro. Sa pagkakaroon gani wala pa nahuman pero mapawaw na ka mga kabaro no, kaysa proposal sa building mga kabaro. Nindot kayo na mga kabaro. Hapit na mahuman mga kabaro nya. Nagatubang og SM City Davao Ikulan. Wow. Tagas nya. Og nakakadiri mga kabaro. Perti nga bugnawa kini mga kahoy mga kabaro. Nya basin og atong gihimo nga himuon ditong island mga kabaro, maapil na po ni diri Perti na yung gwapuha diri pita. Ay, gwapo. Sige ra magugwapo, nindot. Nindot na siguro kayo po ni. Nya mga kabaro. SM City na mga kabaro no. Wow. Nya mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no, gato paning libuton kung unsay naa pa gid dito mga kabaro sa unahan. Nya mga kabaro. Pasi natingala mo mga kabaro no nga taon-taon ko wala ka-upload sa kuang main channel no, nga nagsigir ako upload sa kuang daily vlog. Ani na itabo mga kabaro no, siyempre sa duty, number 1 yun mga kabaro no. Atong duty yun mga kabaro no, mo na nga usa ko ka security guard mo diri sa Davao City. Mo na nga pag night time mga kabaro, mo vlog ko mga kabaro no pag night time. Entrance ako, exit sa SM mga kabaro. Pag night time mga kabaro, ako yun, focus yun sa main channel mga kabaro no, o vlog yun ko basta night time. Kaya naman una mga kabaro. Uy, saan ni Dria? Mo ni ang focal point nya sales office sa Hotel 101 Davao. Uy, napudiri ada mga barbecue.
Diri mga kabaro. Sini. Diri din hitabo ilang office. Oh, nya massage. SM City. Wow. Pero sa nakita na ako sa SM City karon mga kabaro, wala yung mga parking no kay siyempre sayo pa man. Nya para padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Og napatay gusto nga pangadtuan diri sa sulod sa sulod sa Ikulan mga kabaro no. Op, sini. Genesis 88 Arcade. Oh, okay. Saan ni? Matina Inclips. Uy, tama. Naman ba rin nagpa-vlog sa kuha sa Matina Inclips mga kabaro? Pero, wala ko kabalo mga kabaro bag. Asa yung area? Sa pagkakaroon mga kabaro, no? Atong itry og pangita, pero di sa nato itry pangita mga kabaro, no? Ato sa nang i-focus ni diri mga kabaro, no? Mga kabaro, gawas ni sa SM mga kabaro, no? Sa SM City Davao. Oops. Ay nag-request ako mga kabaro, Matina Inclips. Oh, siguro mauna diha mga kabaro, no? Magpangutan natin mga kabaro, no? Kung unsa na nga subdivision diha. Magpangutan natin mga kabaro, no? Kaya kada diha nga subdivision mga kabaro, wala ta kabalo kung unsa na basig mauna na ang Matina Inclips. Pero ikulan naman eh. Okay, mangutan natin mga kabaro. Sir, ma'am, may buntag. Unsa na diha nga subdivision, ma'am? Phase 3, sir. Phase 3 sa? Ikulan subdivision. Okay. Dagan salamat ha. Salamat, sir, ma'am. Yan mga kabaro, no? Phase 3, Ikulan subdivision ito din mga kabaro. Yan, nagatubang lang sila sa SM City Davao. Asa ka ning Matina Inclips, no? Libog ko mga kabaro, no? Asa ka ning napitan. Sige lang mga kabaro. Kato ang tagaan, gigayon. Og oras nga pangitaon na nga subdivision mga kabaro, no? Oops, dito mga kabaro. Aha. Ni, atubag SM City Davao nya. Sani. Oy. Ka mga nindot sa mga sakyanan. Nya kabaro padayon tagbaktas mga kabaro. 12 minutos na nag. Oy. 12 minutos na nagbaktas mga kabaro, no? Pero daghan na putang naagian nga spot mga kabaro, no? Sama ni mga kabaro. Oy. Apple Mart. Oy, Korean grocery din ni. Nan sayo Apple Mart. Anyong sayo. Hoy. Ay dari mga kabaro. Ini. Oops. Hoy. Aha. Southern Mindanao Transport Terminal Incorporated. Napalay terminal di mga kabaro, no? Digos, Bansalan, Libak, Malita, Pikit. O gatong ko ano, na terminal diri ano. Oops. Uy. Kana mga kabaro, tanawon. Need na to na nga matanawan mga kabaro, makita. Nya kini mga kabaro, Minsas Building. Mga kabaro. Oops. Minsas Building. Mga kabaro. Nya. Home Progress. Diri ari to Home Progress di ay. Okay na mga kabaro. Ano sa ni? Huwag tanaw na to mga kabaro, no? Kung unsa ning bag-ong nahuman mga kabaro, no? Hop. Uy. Mga kabaro. Tanaw na to mga kabaro, no? Kung unsa ning Villa Oro RGM Source Realty Incorporated. Mga kabaro. Sa karon mga kabaro, no, mangita tag agianan mga kabaro, no, kung magian pa nato sa mga kabaro. Uy. Wala yung mga pedestrian. Uy. May sounds. Mga kabaro. Uy. Mali mga kabaro. Villa Oro mga kabaro, no? Villa Oro nga sa muka sa sounds. Uy. Ay sounds mga kabaro. Atay. Isa. Ay sounds. Dagan ta. Magpunta na tayo mga kabaro. Bro.
Unsa ni nga building, bro? Ha? Bilya Oro? Ah, sige, salamat ah. Bilya Oro din mga kabaro. Dagan ta mga kabaro kana isog. Pandamay. Kusuga silang sound sa cielo eh. Gihanga ko. Aha. Niya mga kabaro no. Naday diri ang Las Palmeras. Las Palmeras. Kung sa kanila Las Palmeras? Ah, siguro ni apartment. Ah. Kunya, naglikod lang ani mga kabaro. Ni mga kabaro. Wow. Las Palmeras apartment. Ah, diri day ang Maldives. Aha. Ngaka. Gabi ng ngaka. Yan mga kabaro no. Dara. Maldives Wishes. Ah, Davao. Mo ni mga kabaro no. Ang Maldives. Yan kini diri ah. Ilang opisina. Ngutana ko ya. Oy, morning. Ngutana ko ya, diri ang Maldives sa ilang opisina. Ah, kini sir. Kini. Ang kana diha ya unsa na Maldives ya po na? So, isa na sir, construction na gagawin. Sa Maldives yapon. Unsa na siya kundo? Oh, kundo ni siya sir. Similang nga ng Eclipse. Asa yung Eclipse na iya kanang? Kana. Ah sige sir, salamat ha. Sige, sir. Salamat bro. Agi lang ka bro. Uy, yeah. Ang panahon nga naman. Alright. Eclipse. Ah, nakita na ako mga kabaro no. Oops, mao ni ang hundo gyapon ni diri mga kabaro no. Sa mga nakita ninyo mga kabaro, unya kini. Maldives dara mga kabaro. Maldives. Woo! Ato bang nag-SM. Nya kana Bilya Oro. Wow. Makawaw juga mga kabaro no. Ug sa karon mga kabaro, mo ni mga kabaro. Maldives. Ato bang SM. Grabe ka. Panalo. Madayaw Davao. High rise padayon sa pag high rise Davao City. Nya mga kabaro no. Padayon tagbaktas. Bro, may buntag bro. Agi lang ko bro ha. Wala akong gingon mga kabaro no pag mag-walking tour ta. Bro, unsa ni nga gitrabaho diri bro? Ha? Unsa ni nga trabaho diri ah? Landib ba, sir? Ha? Landib. Unsa na siya kanang kundo gyapon? Kundo sir, pito ka buok. Landib. Kanong pasag karon, landib pa lang. Pero unsa ni siya nga kundo ni pangalan? Maldives. Sige salamat ha. Okay mga kabaro, grabe din diri nga area mga kabaro no. Kung mahuman ni mga kabaro, grabe nagtag-asa na mga building mga kabaro. Woo! Davao City. Padayon sa pag high rise Davao City. Mo din yo sa PhilInvest din nga yuta diri mga kabaro. Oh. By PhilInvest Aspire. Davao City. Iba ka. Wala ko nag-vlog diri sa SA mga kabaro no. Di na ko ni makita ning kanindot diri napita mga kabaro. Sekarang mga kabaro 18 minutos ko nagbaktas. Pero panalo kay mga kabaro. Unang-una, kini diri nga site mga kabaro. Karon bakante pa ni diri ah. Pero sa ngadto-ngadto na mga kabaro no. Sa ngadto-ngadto, basig tauran na pud og mga hingana mga kabaro. Kundo. Wow. Makaingon siya kagwaw mga kabaro no. Grabe ni. Sa nakita mo kabaro duol jud kay sa SM walking na mabaktas lang sa SM mga kabaro. Grabe. Kanindot sa area na mga kabaro. Malula ka mga kabaro. Wow. Nya. Mga kabaro no. Padayon tas pagbaktas ug magsusi ug unsa ni mga building diri nga kabaro no. Uy. Uy. Latest building mga kabaro. Gi-construct pa rin siya mga kabaro no. Na mga kabaro. Gi-construct pa siya. Taas pig kayo.
Nya Arcadia Active Lifestyle Center. Hoy. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Ay oo. Panalo. Kini dai mga kabaro no. Kini ang sa nakita ninyo mga kabaro no. Matina Inclives. Woo! Woo! Yeah, Matina Inclives yan no. Thank you ya. Nakita ra gid ako ang Matina Inclives. Dugay ra kay nagi pa vlog sa kuha mga kabaro. Apan na mga kabaro. Matina Inclives. Wow, giatbangan og Arcadia Active Lifestyle Center duol sa SM. Wow. Kundo type gyapon ni mga kabaro no, ang Matina Inclives. Pero di ta mo sulod mga kabaro, kay bawal ta mo sulod. Di na ta sa gawas mga kabaro. Importante nga sa nakita na ko mga kabaro. Hapit na gid siya na human mga kabaro. Matina Inclives. Oh, hapit na gid siya mga kabaro human. Na mga kabaro. Siguro out of 100 mga kabaro, 70% ang nahuman na, 30% na lang ang trabahoon mga kabaro no, na mga kabaro. Pag musunod gani Matina Inclives. Woo! At bang nang kaato Arcadia Lifestyle. Unsa kay mga kuan diha no? Naapoy coffee shop dai diha sa Arcadia di ay. Nya, duol ra jud kayo siya sa SM City mga kabaro. Wow! Matina Inclives. Wow! Mura pugog nasa atong sa Abrisa good mga kabaro. Kini Matina Inclives gyapon ni diri mga kabaro. Wow! Og kanang lapos diha mga kabaro. Mula pos ta mga kabaro no. Unsa pay naa diha sa lapos mga kabaro. 21 minutos na nagbaktas mga kabaro. Sa nakita na ko mga kabaro. Makaingon ko nga wow. Pangutan na ta mga kabaro no kung unsa na diha. Oops. Sir, may buntag. Unsa pa di nga diri sir? Dating gold course na sir. Ah? Dating na gold course na. Pwede ba kasulod dito sir? Sir, Sige. bawal yan. Sige, salamat kay sir. Gagi jud ko diri sir. Salamat sir ah. Nya mga baro no, diri na ako potlon ako ang vlog diri sa mga baro. Tayo tanay gamay iro. Nya mga baro no, diri na to potlon na tong vlog diri sa Matina Inclives no. No. Ikulan Drive tapos kini nga kondo. Matina Inclives mga kabaro no. Gikan ko Ikulan Drive mga kabaro dito sa One Wishes. Yan ning lahos ko diri sa Matina Inclives. Di naman ta pwede makalahos to mga kabaro no kay golf course dito ah. Nya daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no. See you next vlog.